Una ba din yan? Wa makita sa Juan 14:6. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Sige, mga Brother Roger. Kuan. Nasa Mateo 5:44. Sige, Brad. ay sorry. Sultihan karon sultihan ko kamo. Dugmaan ninyo ang inyong kaaway, pag-ampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Amen. Sige. Si ikaw, Sister Elena. Kuha sa unang Juan 3. Ang mensahe nga inyong madungog sukad pa sa una nga mao ang maghigugmaay kita. Amen. Sige. Diya nyo, Sister Jocelyn. Mga Sister. Juan 10:30. Ako ug ang amahan usara. Sige, imo hanay. Ug amahan ug ako nang inusara. 3:16. Kay gibon na sa Dios ang kalibutan. Kung ay ihatag niya ang bugtong anak ang tanan salikan niya dili na laglag dili may kinabuhi walang katapusan. Amen. Sige, sunod si Inday. Imo day. Sige, day. Sige, imo hanay. Amen. So, ako ang mga kaigsuonan, makita sa Pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 3, bulahan ang mubasa o ang mamati sa pulong sa propesiya ug magtuman sa nasulat ni ini, kay ang panahon dool na. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Padahintang magmalipayon mga kaigsuonan. Sa Dios at ang Ginoo. Amen.